Nanapod ko diri sa pikas tudling. Karing isa ka tudling diri oh. Ang isa hinlo na. Hello guys, welcome to my vlog. Naanapod ko sa akong balanghoyan nga tinanom. Daghan kaayo oh. Karon pa na ako nagipakita sa inyo ha. Akong tinanom perting daghana. Katong pagpang-harvest na mo, ako po ni siyang gitanom. Ako sini siyang gunagunahan para mutambok. Kay dangtag isa ka tuig na po ni siya bunga ay kanang unod. Isang pilit. Waan dyan siya sagbot parang manambok. Isang pilit. Kaya ang katong sa una, amo naman tong gipamaligya, among himong suman. Nakwartahan na to na mo ginagmay. Bahala ginagmay lang. Malagkit yan siyang balanghoya guys. Lami kaya ni siya yellow ang color aning unod ani. Duha jud siya katudling guys, nara ditong isa. Naghan kayo ni. Kinahanglan jud ni sa gunagunahan para hinlo. Si manambok siya.
Importante ani niya kaning nasa punuan nga wala siya sagbot. Para tambok ang iyang pagtubo. Nalapod ko diri sa pikas tudling. Karing isa ka tudling diri oh. Ang isa hinlo na. Nalapod ko taray. Hait ng namay ko ang santinit. Para daghan siya unod. Kinahanglan mo siya hinluan. Di siya maatog kaon, makabaligya kami ani. Napod bidaghang mga lagot mon dere guys, karing mga kuan saging, nailubi. Mao ni diri sa amo ang kabukiran. Healthy man puning maguna kay panington pud ta ba. Healthy sa lawas. Kuan ra din akong gigamit guys kaning limpisa. Daghan kani siyang kanang say tawag aning sampinit. Kaning naitunok. Di lang ni kay 50 ka buok guys, pero tining daghan. Napadiri oh. Daghan kay ni siya.
kinahanglan jud siyang hawan-hawanan para dagko siya unod.